Louie, dili ka interesado nga mo palit og yuta. Ha? Oy, saon sad ni Louie ang yuta, Ben. Ngawa man ay pamilya. Ulitaw pa man na niya, way anak. Investment. Kay ngano? Pero may baguntag maayong lawas. Mabot ang panahon nga dili na ta magkatrabaho. Og mas may nang may ma-investa nga mag-generate og income kung maabot ng panahon nga dili na ta maka-income gikan sa atong pagpanarbaho. Oh, okay man ko ana pa. Kaya nga naman ay. Ang sikmit ko na akong yuta, ibaligya. Nya, sayang man kaayo. Kay barato ra ang pagkabaligya sa yuta sa usa ka byuda. O hinahinay na niya og pamaligya ang iyang yuta karon nga tiguang na siya. Unya, unsa may paagi ana pa? Kas jud? Pwede ra pud kuan kining datad-datahan. Kana ako abitaw 700 square meters man na naimpas mas kadugayan. Ay limot-limutan lang gud. Oh, sige pa. Maayo na kay data-data ra di ay. Ako'y palit anang sikbit nga yuta pa. $900 square meters ng sikbit sa yuta sa imong amahan dong, Louie. Og tag 1,000 pesos ang per square meter ni ana. Okay ka, ana? Oo nang. Data-data man ka. Oo, good. Kay kaila baya ming papa ni mo. Tungod anang lunasab nga iyang napalit nako. Maayo hinuon nga ikaw rang anak ni Ben ang makapalit, ana. Kay sumpay ra unya mugyuta sa imong amahan. Oo nang, sige. Unya nang, usa may paagi. Ang buot kong ipasabot, kung kilalan pa bang may mo maglain sa imong pagbaligaan ng yuta adri nako. Example, ang imong mga anak ba? Ay, wa na oy. Dili na kinahanglan ang perma sa akong mga anak. Kay dili man na conjugal property namo sa akong bana. Mao ba? Na, sige nang. Ako'y palit anang lunaa nga sikbit ra sab sa yuta sa akong amahan. Peloy, auto ta, nung ta? Paasa ko ba eh? Overtime ko karon. Gusto mo tao ka, Peloy, eh. Kabantay ko niyo ba? Murag naning naman kayo mag-overtime. Nga, huwag ta kay gibuhi. Single mo ka. Tabla pa man mo yung dagang anak gibuhi, ano, eh. Ay, ang ako din kagalingon, bay. Ay, hindi mo tiga na ikaw hang out uban namong imong barkada. Sigil kagpas. Agoy. Murag magbinyo man tingali ka, bay. Nga kisabay palarang babae, bay, yung minyuan. Minyo ba, oy? Wa, maganitay uyab. Nga, ano, lagi ka. Pero maghuam sa simong kasaba ron. May gibayra rin tao kong yuta, bay, oy. Yuta? Oo, bay. Na-realize po na ako ba nga, bisan og single pa ko, apan dili hangtod sa hangtod kung magpuyo ko uban sa akong mga ginikanan. May luna nga akong mga ginikanan, pero mas maayo yung nang ato. Mo ba? Pero pagandam lagi na ni mo, kung minyo na ka. Kung may babae nga musugot pa na ako, bay. Saan siyang bahay na masugot taon ni mo, nga huwag magigpaguyaban. Maabot lagi ng panahon na, bay. Lisod na kung masayop unya tagpili. Grabe. Si mong pagidaron, masayop kang pili. Mao ganin ang tarungo na tog pili, bay. Kay uwaw kaayo nga masayop ta sa atong desisyon. Nga sasama na ko nga may edad na. Hanggaw. Kumusta ang gidata-datahan ni mong yuta? Okay rawan ma. Kutas lang jud og bayad. Pero usahay, pasobraan ako sa gikasabutan namong kantidad nga idata na ko matagbuwan. Aron, dali lang maimpas. Kay, naginamhinam na kong maako na jud ang maong yuta, ma. Og hinaot, nga wa lang untay mga isyo ng yuta, Louie. Ha? Kay nga anong mali, ma? May mga pagduda ka ng yuta, Ha? Ma? Tuig 2013 nga nakapalit ang akong amahan
og yuta ani nga byuda. 700 square meters ang napalit sa akong amahan. Magpirmahan silang deed of sale pagkaimpas na sa yuta. Pagtuig 2016, nidesisyon sab ko nga paliton ang yuta sumpay sa yuta sa akong amahan. 900 square meters ang gidak-on ug tag 1,000 per square meter ang presyo. Ginstallment nako sa pagbayad hangtod nga na fully paid nako sa tuig 2018. Tuig 2020 sa buwan sa Pebrero, niadto ko sa abogado nga nagnotaray sa yuta sa akong amahan kay magpa-deed of sale unta ko sa napalit pud nako nga yuta. Apan pakyas ko sa pagpanotaryo. Unya, Kaya nga naman ko, no? kinahanglan pa ko na kong modul og geodetic engineer ma. Aron mo imo survey sa yuta. Ha? Ingon ba sab anak ang papa ma? Uy, wa ko maibaw. Huwag yun anak, basta sa imong papa. Oh. Ano man dayon sa may problema? Ay, nay, anak ni mo ay, nagka-problema sa yuta nga iyang napalit. Kaya nga naman, Loy. Didto ko sa giingon nimong abogado pa nga mao'y nagnotaryo sa imong napalit nga yuta sa byuda. Pero pakyas ko sa akong tuyo. Kinahanglan pa kuno kong modul og geodetic engineer. May uba? Ingon ba sab niya ang imo pa? Hindi man. Ninotaryo raman siya. Unya, nganong gilisod-lisod lagi ko gani ang kuha? Oh, kung mauna, Louie, sunda na lang ang gitambag sa abogado. Doon na lang og geodetic engineer aron matunhay ka ang imong problema. Ma. Niya na ang imong mga papeles sa imong yuta, sir. Ang deed of sale, diin niya dinhi ang pangan sa byuda as vendor ug ang imong pangan as vendee. Ug niya duha ka pangan as witness. Ya, dili na kinahanglan og pirma sa mga anak sa byuda, sir. Dili na. Kay dili maka ni conjugal property. Mao'y ingon sa byuda namo, sir. Sige. Okay na, sir. Pwede na nimong mapanutaryuhan og abogado. Salamat, sir. Salamat taon nga okay na imong pagpanag-iya sa imong yuta nga napalit, Louie. Mao lagi ma. Abi na kog unsa na tong problema ha. Og pwede na kuno kong musugod og bayad sa buwis aning yuta sa munisipyo ma. O nala, sige. Tultula na ang pagbayad sa buhis anang imong yuta nga napalit. Wa man ang panganas giingon mong biyuda nga maoy tag-iya ning yuta, sir? Ha? Iyaman ko ning yuta, ma'am. Dili pa kay ang nakabutang go diri Republic of the Philippines pay tag-iya aning yuta. Unsa? Matod sa byuda, kining yuta nabko kuno ni. Nga sa unang panahon nga dili pa daghanang tao, nag-akon-angkon na sila og yuta. Ug karon nga tiguwang na siya, iyan ang gipangbaligya ang iyang yuta. Ug dili kini titulado. Ug ako na lang kuno ang magpatitulo ani, ingon ang byuda. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man dining mga yuta nga gitawag nilag nabko? Dili diay ni gipanag-iya og tao. Kay matod sa munisipyo, Republic of the Philippines pa kuno'y tag-iya ani. Pero nganon akaangkon man ani ang byuda sud sa dugay na nga panahon. Ikaduhang pangutana. Ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byuda ha. 700 square meters ang kang papa ug 900 square meters ang akuha. Nga tag 1 ki per square meter. Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron makaangkon og legal papers aning yuta? Ikatulong pangutana. Unsa may buhaton nako aron makaangkon kog larong deed of sale og titulo aning akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos? Nahadlo ko nga mawa na ako ning yuta sa akong mga kamot.
Kay wa jud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale og titulo og tax. Ikaupat og katapusan. Ang akong amahan nahadlok sab kay sumpay ra man kining yutaan nga napalit niya ug ang akong napalit. Pero nakakuha siya og deed of sale nga nanotarize sa abogado. Safety na ba ang bahin sa akong amahan nga Republic of the Philippines pa man ang tagiya ini? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Louie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, punto medikal, personal. Wadi ko ilabots medikal, punto legal, personal, behavioral. Mga problema ninyo sa inyong kinabuhi, kinsay na ay mga problema sa ilang kaminyoon, karelasyon, sa ilang mga kontrata, mga gikasabutan, problema sa ilang pagpanrabaho, problema sa ilang mga legal, nga mga dokumento, sa ilang kapuyo, sa ilang higala, sa ilang crash. Unsa pa ninyo mga problema din ha, ipadagi na inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga. Kini ang akong suliran, official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga punto medikal nga mga pangutana nato na agihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag og tubag anang inyong mga medikal nga pangutana. Letter sender nato karong adlaw taga Davao City ato ang tawgon sa pangalan nga si Loy. Si Loy ning suwat ni kabahin sa yuta nga napalit sa usa ka byuda, Republic of the Philippines pa ang tag-iya agoy. Ang kinsa ni niya gipalit. Unang pangutana, unsa man ning mga yuta nga gitawag nila og NAVCO. Dili di ay ni gipanag-iya og taw kay matud pa sa munisipyo Republic of the Philippines kuno ang tag-iya. Pero nganong naangkon man ni ang byuda sulod sa ngano kuno naangkon kuno nis byuda sulod sa dugay na nga panahon. Ang kanang mga, what do you call this? Republic of the Philippines nga title ba, meaning to say, ang tag-iya ana, ang gobyerno, no? Naglibog ko, unsay gani ning NAVCO, ato ning tanawon, be? Unsay meaning aning NAVCO, kay murang Navy man siguro, dili ko sure ha, be? Atong i-check, because ang kaning mga yuta basta nakabutang gani nag Republic of the Philippines, okay? Ang pasabot ana regardless of kung sa meaning aning NAVCO, dili kay ko familiar kay murang sa Mindanao ra ni siya nga organization, but basta nakabutang ana Republic of the Philippines government ang tag-iya and most likely dili na siya alienable o disposable. Naamang giduha ka klase nga yuta ang pwede mabaligya, alienable o disposable ug kanang mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno nga dili pwede mabaligya. Kay ang tag-iya national government or Republic of the Philippines, no? So malibog ko giunsa kumingon ka nga napunta siya, although naaman po'y mga yuta di ay nga although Republic of the Philippines ang tag-iya or ang munisipyo, ang syudad, pero iyang classification, residential baron, agricultural, dili siya timberland, dili siya kanang mga submerged, dili siya foreshore, kanang ilawmans tubig ba, muna'y submerged. Basta iyang classification pwede siya mabaligya, pwede manghapon na nato paliton sa gobyerno, no? So magdepende na siya kay wala manggod kaayo ta kabaw kung unsa ning klasiha sa yuta. Pero nganong naangkon man ni, it could be anything, no? Di ko ganahan mag-ingon nga gimaniobra ni dayon kay posible lagi like I said nga ang yuta although Republic of the Philippines pero pwede mabaligya kay alienable and disposable, then it can be sold to a third person. Ikaduhang pangutana, ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byudaha, 700 square meters, ang kang papa og 900 square meters. Ang ako ang tag 1,000 per square meter. Dako sad, no? Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron maangkon og legal papers ning
mga yuta. Okay. Ang akong pangutana, kung pag-ingon nimo, pagpalit nimo, okay, mo man ang mangutana jud ko og klaro, kung pagpalit ninyo, kang kinsa nakapangan ang titulo. No? Kang kinsa ngan, Republic of the Philippines ba, sama sa giingon sa munisipyo, or naagyoy title. Title ha, kanang nasa Register of Deeds, nga nakapangan atong byuda, kung kinsa ninyo gipalit ang yuta. Kay kung naagyoy Transfer Certificate of Title or TCT, kanang sa Register of Deeds, then kamo nga buyer in good faith, pwede na mo magsalig nga legit tong yuta nga siya gyud ang tinuod nga tag-iya kay ani manggod ni. Ang best evidence sa sa pagpanag-iya na tugyuta kana gyud titulo. Kay meaning to say nga ang kaning iyahang pagpanag-iya girehistro nato sa Register of Deeds na himuan og titulo ug gid-acknowledge pud siya sa gobyerno nga siya ang lehitimo ug rehistrado nga tag-iya anang maong yutaa. Busa ikaw nga mopalit, no, if you are a buyer, pwede gyud ka nga magsalig ug mo rely on the face of the title nga public document man official document maning titulo, siya gyud tinuod ang tag-iya aning yutaa kay mismo ang gobyerno girehistro man, no, ug gi-acknowledge man siya nga tag-iya anang yutaa. Sumunay ako ang pangutana karon ninyo Loy. Giunsa ninyo pagpalit, gisusi ba na ninyo maayo o gi-check ninyo nga titulado gyud kinsa nga nakarehistro ang titulo, ha? Ikatulong pangutana, unsa may buhaton ako aron makaangkon ko og klarong deed of sale ug titulo ining akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos. Nahadlok ko nga mawala nako ning yuta sa akong mga kamot kay wala gyud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale ug titulo ug tax deck siguro niyang pasabot. Agoy. Ani gyud ni guys ha, maminaw ta. Kana ra bang mupalit tag yuta, dili gyud na ingon ana kadali-dali. Una sa tanan, ang kantidad dili tiaw. Dako kaayo ng kantidad, usahay mahurot atong tinigom, mangutang pata para lang makapalit tag yuta. Maunang di ta magdanghag, di ta magdali, di ta magpadalos-dalos, ato gyud nang susihon ug tarong ang yuta. No, unsaon man nato pagsusi sa yuta. Una sa tanan, tan-awon natong titulo. Naaga ni gipakita nga titulo, i-check ninyo kung kinsa gyoy nakabutang na tag-iya. Ang nakabutang nga tag-iya dinha sa titulo, dapat maugyod pud ang mobaligya. Kung dili siya ang mobaligya, tan-awag na abay sakto nga authority. Unsa may proof na to sa authority nga pwede makaingon ta nga legit ni kanang special power of attorney. So kana kahuman ang kanang kopyas titulo susiho na nato sa Register of Deeds. Dili ba ni peke, di ba ni mugna? Ikaduha, tinuod bagyod nga mao ni ang pinaka-latest nga titulo kay tingalig nabalhin na nabaligya na day niglain. Or ikatulo, tingalig na ani encumbrance, tingalig ni sanla ni tingalig na prinda ning maong yutaa, no? So, imuha ng tanawo dito ug i-compare na nimo sila, okay? Ato gyud nang tan-awon ug ato gyud nang ipa-check. Kahuman, ang pagpalit na pod ug makadesider na kang mopalit sa yuta, dili pwedeng muhatag kag kwarta nga way papilis. Deed of absolute sale ang tawag ana, dapat notaryado sa usa ka notaryo publiko ug mubayad dayon ta within 30 days sa capital gains ug documentary stamp tax, transfer tax ngadto sa munisipyo ug ato dayong iparehistro kay para mabalhin na sa imuhang pangalan ang maong titulo. Now ang akong pangutana ni Muloy mauni, gisunod ba nimo nga proseso or wala? Kay wa man kaayo na klaro pod sa imuhang suwat pero nang hinaot ko nga gisunod nimo. Kay kung wa gani medyo maglisod ta ug patay tuloan na or pabalhin ha niya wa sa ko ka sure kung kang kinsa magidi nakapangan ang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang akong amahan na hadlok sab kay sumpay raman kining yuta nga napalit niya og akong napalit pero nakakuha siya og deed of sale nga na-notarized sa abogado. Very good. Safety na ba ang bahin sa akong amahan? Agoy, ga Republic of the Philippines pamandi ay ang tag-iya ani.
dili gihapon ko kaingon kay kinsa may ning baligya sa Republic of the Philippines, si Digong, ha? Or kinsa man ang namaligya, kinsa man ang authorized. Now, again, kung titled man gud na under the Republic of the Philippines, most likely, di gyud na ano kung ang byuda ninyong gipalitan mo'y mamahimong seller ana, dili gyud na pwede, most likely base na base na ilad mo. Now, better duol na lang mo, daghan mang abogado ni Has Davao City, naawang ko'y bigo kayo din ha, si Attorney Cesar Jik Europa, may pag-inyo ng duulon, mangayo mong tabang o tambag kung unsaon ninyo, dalha inyo ang dokumento, para masusi nimo kay ug di manggani no may pa imuha na lang ng lihukon nga mabawi nimo ang imuhang 900,000 kay sus kadako anang kantidara. That can be your life savings ba. I know kitang tanan ganahan gyud nga at some point in our life apil sa ato ang pagpanrabaho ang ato ang damgo, ato ang plano nga makakuha gyud unta ug ato ang luna, ato ang yuta, pero dili gyud na ingon ana kasayon timani ang kanang inyong kwarta inyo nang gihaguan. Mao na ayaw mo padalos-dalos palit og yuta or anything of value. Baski dili yuta. Auto baron, susiha, usa ug klaro. Ayaw ingon nga kay abi barato, palito nato dayon no. Usahay baya no mo baya na. Kanang mas barato mas makaduda. Okay? Mao gyud na. Ang rule of thumb, magduda ka nga nung barato, yuta good na, mo appreciate na, okay? So duolog abogado din ha sa inyo ha para ma-check gyud na ang imong papilis and matambagan gyud ka og klaro og sakto kung mabawi ba na nimo ang imong kwarta na lang or pwede ka maka-proceed sa pagpa-title anang maong yuta kay makibaw tag kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya, okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran.